Guys, badong gabi inyong tanan. Si Sopa, welcome back again to my channel. Salamat sa pagbalik ninyong timbaya guys, ang vlog hapon. Guys, karon nagkulat ako labunon. Kay nabong ganahan ako maglaba. Yung doy ganina nang-apply na jadi aning uli. Nadawat na siya pero ning uli kay nagkinahanglan si og kuan. Maong pan, so aman sa kada. Wala, ang gawin din. Adoy? Wala mo kay maong. Maning uli ko kay bawal man ang way maong. Mo day required jud ko no maong pan sa jawa si Jay maong jagi ja pang gisuot nga pantalon karang guys mura bitaw sana si Miss Lax. May jang gisuot nga pantalon kay. Salamat ko ni ate kay balitan ko jang pantalon tulo ka buok. Uy. Kasi balitan utang to huy. Utang net. Uber. Pabayaran naman ay guys. Abi ko libre. Bitaw. Ang panihapon og sa jud guys kay sa jud pahuway kay mong kadlawon si Jenja. Kuan ko no. Kinahanglan las 4 mo gikan na. Agamong sudan guys, piniritong manok kay insaon nga mao man ni barato. Manok kay madali-dali. Mahal pa man nag-isda anja. Manok na laman, majo na laman eh. Kay barato ra man hinuon. Nihapon tayo dyan guys. Normal, 120 over 80. Problema mo, overweight ka. Parang kuno guys, overweight ko na sundoy. Nasa may but pasabot overweight. Imong height. Kailangan mabawas ka ng kain. Rice. Hindi naman Kanin lang naman yan. hindi naman ibig sabihin na hindi ka nakakain. Kakain ka pa naman po. Bawas lang. Kunti na lang. Kaya po, kaya naman may tumaba kasi ako ngayon. Wala kasi trabaho. Kaya nga, bawasan mo kain mo para maging normal yung timbang mo. Anong timbang ba ang kailangan na normal? 60. Andiyan guys. Kasi nanapoy mo react ba? Kaya malagay ganun kamera ko nung duha kanunay sa undoy na nung gusto yan. Kaya nga mo panghawatan yun. Buntas mo. Andiyan pa tumo ulit. Pila normal nga timbang? Depende. Kaya mong height di ay. Di dahil sa edad. Pila naman dahil mong height? Isa ra. Pila naman dahil mong height? 5 ra? Ha? 5'5". 5'5" bag ka? Dapat dagang timbang daw 60, 65. Binti eh. Buti hindi ka high blood. Normal lang ito. 120 over 80. Normal lang. Shout out day ko ni Ate Sherry Ulrich and family. Ate, mga antanin do te. Shout out to ni Ate Christina Ayuban Royo nga nasa Canada. Hi te. Gusto na ka diha? Pwede ang palito mo ka. Huwag na yung plato. Kinamos pa. Plastic. Nakasaan ka kang Ganyan na kinamot ako. Shout out day ko ni Ate Rasmire og ni Ate Ma'am Angeli Squadro. Hi te, mga antanin do te. Undoy te, murag dugay-dugay na pamida ni magkaaban og balik. Kaya. Kaya naman ko no 1 month, di sa si jam uli.
Kay bago pa nila magsugod. Ay nalang sa maka-day off after 1 month. Siguro mga 6 months na po niya sa magkita. Kay manabaho ang pug ko. Ningawon ko na siya na guys. Ikaw dili kami ngawon. Ni uli magalit ka karon kay gimingaw ka na. Mingaw lagi mo ning uli kay mingaw. Nasa pangwapo na isa kantaw mingaw na guys. Ang ko na guys. Kasway na mo nga na guys nga sa pagalikad lawa ka uli gimingaw na ko no. Gagmay may lagi niya itong sa ganito. Mama, nagang di parit ka sa babaw. Wala kay adobohon na ang tala. Ha? Wala rin kay Baba. Yeah. Hindi ko kulod lang ikan. Bawang mo. Bagal mo iyo ka din mo tiwason. Oh, ito na. Iyo. Nahurot na dahil saging. Shout out dahil ko ni Ate Salvi Aranas na naaron sa Cebu. Hi te, daghang salamat sa imong kanunay pag-update na ho, sa imong kanunay pagpangumusta. Salamat kado te, natpan nga punpuhon magkita ta te. Salamat sa loob. Jahay pug ko ni Sis Bernadette Beltran. Hi sis, kumusta naman ka diya sis? Amping kanunay. Yeah. Shout out po ko ni Mons Yugstar na naroon sa Switzerland. Hi Mons, katubitang niyang kaglami ka dughang giluto nga batong daghan jud mahurot nga kanon. Kung dilaman po Mons kay magkakita ta mag-abot ta. Butuan ka na gingato. Katong adobong batong nga naay manok. Lami po to siya og kaning baboy may isagol guys. Amping kanunay diha mon sunat man tanga punpun magkita ta. God bless you always. Aba nimong pamilya. Amo diha sa Bohol. Mananghilen. Nang hapon na ba mo? Ya guys, katong dehas. Katong ang vlog das ning agi guys, siguro kung nagpango sa ahong hebos paggamay pero okay na ko guys. Basta nga nakaharaman ganyan po sa Ginoo kay aron nakoy peace of mind ba. Pasensya na pud mo kaadyo. Sa nga tao ra man pud ko. Da kamo man nung po kumanto sug mga inga ng istorya pero nalagi pay panahon na. Pareha ba pag magsawd kag tubig nga mapuno po di ba mo awas. Pero okay naman ko guys kay anad naman ko.